Unsa man yung gipadala kung ano nakasuwat, di man ko kasabot ani. Sampot na bitaw kining eskwelahon ta sa una. Sige man lang pamyabas. Una ni ron. Sama niya eh. Kalibog ba ni, di man ni babasa. Unsaan man sana, Mare? Suwat man ni kas Manila sa akong anak. Di man gyud ko kasabot ani. Be kami ko me, me. Hala. Ano ninyo man ang gigisi? Ay kabala ka, Mare, na ako'y extra dire. Halo. Kamo ko ni basa, di man gyud Ako, ko be, ako, kasabot be. ana unsa na eh. Ah, sus, kabasa ko ani. Nay! Padadi ko diri kwarta. Wala ko'y kwarta. Paita na gyud sa akong anak oy, nausab na gyud abot Manila. Singka-singkahan na lang gyud ko ani. Nay, wala na gyud ko'y kwarta diri, Nay. Tingbayad na sa among boarding house, wala na gyud ko'y kwarta, Nay. Duoy gyud sa akong anak di ay oy. Nasakit naman di ay. Ay, unya na ta na tiwas og basa, Mare, oy, kay napa mi batunon ngadto. Magid, Mare. Unya na, unya na. Tana, tana, Mare, tana. Uy, uy, Mare! Pre, may kini aka nag Ah, ano man eh? palihog kog tiwas basa aning suwat sa akong anak bi kas Manila. Ano man, eh, man eh. Ma. Ayaw nga yamang hanangang wa namang ayaw na nga mayanan hinunahan. Ang akong anak! Naunsa naman taon na? Hari! Na, Mare. Uy, okay ra kay na, Mare. Ganiha giubo ra to karon. Karon namungi man, Mare, oy. Samang kay mga anak, Mare. Hindi man eh, ay mangyanging mango, mangyanging o ano, mangyanging ko. Jumata, Mare. Padayon ta, Mare. Uy, Mano! Uy, unsay ato? Mano, palihog kog tiwas og basa ani bi. Basin. Makauli nako karong bulana. Nay, Nagkat-on na gyud akong anak og inom. Bugoy-bugoy na gyud is Manila. Mare! Tana, Mare. Tana, padayon ta. Ah, I'm okay. Ay, Jong. Palihog kog tiwas og basa ani ang suwat bi. Matakda naman yung taan. Reklamo, Mare, oy. Siya, kunay ko na. Kana ko nung usa pabasahon. Bibi, bibi, kana usa pa basaha bi. Di ko kita, oy. Alaw, saan mo pagkakita? Buta man na. Ala, ah, di ko kita. Nasay usa na unsa na? Kuhaan na lang ni Mare, oy, kay. na lang tata. Magwasbat naman lang sa Padayon na lang ta, Mare. Ay, Padayon sa extra. Wa ko dang extra, biya, Mare. Magkadimaw kini. Kani, Mare, oy. Nay nagpadong basig tarong man na, Mare. Punong sa kamay. Oy. Nay kani, Mare, oh, basig tarong ni Mare. Sinday, palihog kog basag tiwas day. Nay, aho nang gibayaran ang ubang bayaranan sa kuryente. Ijaw na lay bahala sa uban. Kato na giniglaag ang akong anak oh. Nay, natakda na sa mga taga-Bohol. Ija ija aho aho. Sige day, salamat sa pagbasa day ha. Tana, Mare. Tana, Mare, tana. Sige, day, saylo lang ta, day. Laga na kay akong anak oy. Naunsa, Mare? Diyos, laga na kay akong anak. Naabot nagbuhol. Na. Naay na kay nagistoryahan. Mao may kadanga. Ang ako na aho. Hinay pa, Mare. Sige, Mare, naunsa man na imong anak, Mare, oy. Sama na. Oh, nay, nay kuan, Mare, oh, nay tatay. Nung sa din? Suwat ba? Pabasa na, Mare. Ikan sa akong anak sa Pabasa Manila. na niya. Basaha ko nunong. Ma, kanimo nagtahod imong anak. Tahod ko, masalamat eh. Kanay tinuod nga anak, pati nahuron.